Asa na mo si Boy Toto? Aw to pangitaon bi kay wa toy kaon siya ra. Way pamahaw pa ni udto. To pangitaon asa ni bata aron? Laar to diri lingkod-lingkod. To ara ang buang. Kudulon. Uy, ganina ra mo pangangita nimo. Tanom ni ka. Sige naman kay panuto dia wala mo kay kaog pamahaw dog paniud to dito. Mas may problema na uday. Problema? Pati na yung nakuha problema na ko. Sa may problema. Gitagaan ni ko. Number sa kong uyab ni Inday Mirinjin. Nya. Ta problema kay naguba man akong cellphone. Nakuhugma sa tubigan. Saan man pagkontak na ko ani? Mao na hinungdan nga di ka mamahog maniud to dito. Bahala na mo. Bahala nagmaluya ko di na lang gikumukaon. Na. Magpaabot na lang ko matumba ning mangga kay. Asa dito imong cellphone day? Nahug lagi sa sapa. Ya, naguba na. Naguba giting ito kay nagbaha man gahapon ya. Nahug man si mukmok dito ya akong cellphone. Nahug sad kay ako mang gitabang sa mukmok dito tagap. Na, gahapon ang baha daw kay ba kayo sa spillway. Oh. Kana imong problema ha sayon ra man kay na. Usa ako pagsulba na niya akong problema ron. Be, wata ko diha be kay Ay ani sulbaron ta na imong problema. Mukmok di nakaingon god. Gaya kong cellphone, ug naa ka cellphone diha. Wata ko diha kay cellphone man kay imong problema. Tad-an di ka? Dad-an ko nimong cellphone? Oo, ako cellphone dito. Sige may noon. Sus, pasalamat yung kayo. Sige. Kay si Inday Mirinjin, mingaw na Para mawagtang na imong masulbad ng problema nimo, kwaon ako to. Sige. Buhat ko nimo. Wata ko diha kadiot. Oh. Pagdali nga to ha kay Sige, wata ko diha. putawag kong Inday Mirinjin. Oh. Anhin na lang yung ko maghuhat ni Boy Bahaw basi makadatog cellphone. Paita ni naipit naman yung kuha ni. Few moments later. Oh, dara. Pakita na ko. Tarawa ko ni, tarong ba? Di man ni mo nangawat. Kay na lang saba, damita na lang na. Sa amo ang silingan. Uy, kawat ni. Yung damita na, kay mo na. Yes. Di para masulbad na yung problema, di pangitaan ti kag pamaagi para makaon kang. Ano sa mo lang ka makadaon, daot na kay sa mo to. Di gitawagan nila ako ni. Lagi na. Mirinjin. Nam. Di para kung ukoy-ukoy na dito pa di ko masakpan. Kana. Di sisting kay mao lang anong display sa nakadto. Adto na dito kay basi makadungog sige, kay. magtapi ni. Darling. Moham na uyap sige. Karong hapon murag mukaon na jud ko. Kay di anak ko cellphone. Hinatag ni Boy Bahaw. Diin ka ni kawatan niya. No? At di na ta maghiskot ana importante. Tawagan na nako si Inday Mirinjin ako. Anga ni oy. Wala kong ipit badi na ni matumbang mangga anga oy. Anga oy. Tawagan oy. Uy. Anga di mo musiga guba ka ni. No. Pero niyo nalipay naman ta ko kay tawag na kung Mirinjin. Kindi kay si Boy Bahaw mo tuon ako.